Karong panahon na mga kaigsunan, dapat dili gid ta mahutdan og diskarte. Sama ning gibuhat ni Kuya atong tanaw na. Ipay katabon. Ipay katabon na ne? Agay! Boss, pwede mo tahan na, boss? Layo pa ang kwan? Kanang simala? Simala? Oh. Oh, nangat to. Dahan, sunod na ikaduha nga kuan. Bungsod. Ikaduha? Ikaduha. Nahas talot. Ya. Kanang ikagi nagpa-parking repair mi. Ha? Imuha na gining pwesto daan ni parkingan. Kanang imuha na gini diri nga kuan ba? Aw. Ikagi, umore mo trabaho? Di, nag-practice ko. Nag-sideline lang ka ni. Init. Nabot. Sige, salamat ah. Okay, salamat po. Kinsay ngalan mo? Dahan. Kinsay ngalan mo? Juan Julius. Ha? Julius. Ano? Julius. Julius? Oo. Sige oh. Ako na hatag nimo. Itanawa lang niya imong video inig mga udto-udto siguro. Atong imong video ba tanawa lang yung mga udto-udto. Ha? Ato ni vlog. Follow rin. Salamat. Alright, inyong nakita mga idol no, ang diskarte ni Sir Julius. Nag-drive ni siya og tricycle unya wa pa may pasahero, aw nanabon sa siya og karton sa mga motor nga mo parking diri dapita. Okay kay na imong diskarte sir, unya nakatabang pa jud ka nga mabugnaw ang lingkuranan sa mga motor inigbalik sa tagya no. So nya at the same time makakwarta sa kaginagmay kay naa man jud mohatag og tips. So shout out day ko no sa tanang mga nabunay diag karton sa mga motor. Ipadayon na inyong trabaho brad kay nindot kay na makatabang pa mo sa inyong isig katao. God bless natong tanan. Follow, like and share.